Sukad ni abot si Roy sa mong kinabuhi Snake. Wa na ka nang ita dahil naglaing laki Snake. Kanang tinuod. Mga lalaki wala. Maing bunggag, this is your proud bistak boy, Chito Samuntina. Ang ganing nga grabe kay espesyal nga guest nato karong adlaw, dili na kinahanglan pa og taas kaayo nga introduction. Ako dako lang kayo akong pasalamat kay sa iyahang kabisi. Gigahinan gyud taniya og oras hantod karon way paglubad. Grabe gihapon ka down to earth aning tawhana. Ladies and gentlemen, sa Chit Chat, ang King of Bisaya Social Media. Wa na ilain pa, Roel Roy Ukat, also known as Medyo Maldito. Grabe kay Master. Bihag introduction. Dili kay to taas ganino kay wa naman dili naman jud siya kailangan Master og kuan. Dili na siya kailangan og ganang daghan pagayo nga isa-isa na to ang imuhang mga achievements babat. Actually si Roy gyud ang King of Bisaya Social Media. Tinud-anay ba na Roy? Uy, grabe. Tinud-anay na because katong gasugod-sugod palanggo. Si Roy na kinder pa lang ko nagtanaw na ko sa iya. Dili. Oy, dungan naman ko. Dungan dili nauna ka. Nauna ka niya kami lungkoy-lungkoy pa miya to katong nga mga panahon na namo. Lungkoy-lungkoy ra mi ato nga mga panahon na to niya makakita mi. Kay makasabay biya ta sa una Roy. Makasabay biya nako si Roy sa una niya ma-amaze ra ko magsikog tanaw siya ko atay. Sabay na ko medyo maldito pero grabe tinud-anay gyud tinud-anay maski kinsa ang inyong pangutan-on nga content creators isa lang gyud ang ilahang ginasulti perminti. Grabe ka down to earth aning tawhana. Salamat gyud kay mo. Thank you so much, Master. Ayo na Master. Ay guys, it's an honor nga ma-part ko yung Chit Chat. sabod na. Legit ta guys, legit. Tay mo ta. Nagsugod ka Roy 2015 or 2016? Mga 15 na pa sa gawas 2015 ato. Singapore pa ka to. Nagsugod ka 15 years old pa ka. Magstoryahan ni tagedad pwede ra istoryahan tagedad nila. 25 years old ka to. Tama? Minana siguro. Nagtrabaho ka sa Singapore atong 2015 Roy. Ano man? Grabe memorize na. Dilo unsa dega. Unsay trabaho nimo atong una sa Trabaho Singapore, tanang trabaho sudlan lagi. Mo ba? Bitaw. Patunog Singapore kay nag-start restaurant maging nang start so. Yes. Tanan trabaho sa kitchen, history ingon na tanan nabuhat ko na tanan. Basking. Tanan trabaho sa kitchen, mabuhat na nimo laban na sa kitchen, bisag unsa ka nga role, pwede pa sa pasta dito, hugas plato, makahugas ka. Labay basura, makalabay ka, tanan lagi. Dito sa Singapore, gipanganak si Inday Hugot. Start ito siya kay murag ni kuan patok to hugot-hugot ato. Hugot lines. Din murag naka-con pod ko sa opportunity nga ala, mo work man ni video. Kay dito po nag-start to ato Divines dito basta. Tama. Ala, pwede man day video so mo start ng video. Uy, daghan man day mga heartbroken makarelate ani. Bisag dili heartbroken makarelate man kay syempre we've been there. So pag in love na karon, nakikitan mo ka sa una Oo. So mo to, lan hit man, nalipay kay ko, naka 20,000 views ko la. Mo tro mo akong gipadayon din. Eventually nakamit kog friends di sa Cebu. Ang mag-storya na meet na sila. Yes. And sila Roy, nahatag lang opportunity na ubang sa Pilipinas na lang daw ko magkuan para no himo videos. So mo to nga ni uli ka. Resign ko yun, napa ko 1 year to ang contract. Resign ko kay kuan ba, ingon nila nga, I don't stay sa imong comfort zone. Tama. Pero katong naa ka Singapore, na-realize na nimo nga hala daghaganahan. Pero wala pa to nimo na-realize nga nisikat na gid ka ato. Makakuan siya nga daghan makaila kay kanang pag-uli na Pilipinas like nung nanay muhay ba, masya ko mga friends. Lo, scouter ni mo, nanay muhay nimo, layo man tan, wala man tas bukid nun. So mo to nag-start nga. Ala ka. Amazing no. Makalipay siya. Labaw na ganang nay makaila nimo. Check-in ka. Makalipay. Unya ang medyo maldito gyud nga Name. kanos agid din nagsugod Roy 2016. Nagsugod siya kuan gyud sa Twitter pa. Sa Twitter pa medyo maldito. Medyo maldito raw gibutang nito kay para kuan ba in case nga malain sa sound tweet at least
You've been warned. Ay, Medyo malito na bitaw, bitaw bitaw. Follow-follow ka na ako, Safe medyo ra. malito bitaw na. Pero Safe mo to ra. niya. Unya, katuroy, katong during your prime, 2016 yun ka nagsugod o grabe yun, like, medyo maldito everywhere. Maski asa ka mo, adto sa Pilipinas, even sa Manila. Even, no, seryoso man, good. Lagi. Seryoso man, good. Even, di ba, mao ba ito nga, nasad kay mga friends, nga mga content creators Manila, mga Tagalog ra ba ni, na friends ko niya kay, si Roy good, like, mo tanaw ko sa mong Facebook. Mura bitaw sa man ni Facebook o medyo maldito. Oy, naikog That was your prime, yun. That was your prime, Roy. Planado ba to or everything was unexpected? Unexpected siya, at the same time, gitrabaho pod. Kay like, kung ako gina, sa una gyud di man ako siya gina-feel nga, kanang, ay mo, di na mo level, kay mo lagi yung ano mo nakastaas. Eventually, pag mo lagapak ka, murag dako imong Lagi, kalagapakan. as in. So, Oh, as in. wag gid gina-feel, ano ginasud sa ulo nga, na kay, kuan lang, ako gabuhaton, kay murag be better than before, like sa previous videos. Murag na, ako ginatrabaho niyan. Eventually, labaw, nagpaabot ng Pilipinas. Wala ko'y line trabaho, wala ko'y choice. So, mo, padayon na gyapon ko sa imong video until na-meet na ko sila, Snake Si Princess. Snake, yes. Si Roy, actually, grabe ni kakugihan. And never nako ni makalimtan ni mo, Roy. Wala pa nako ni na-share ni mo. But, naatas Manila. Naatas Manila with Kevin. Basta na, we had a certain project ato. Naatas sa usa ka sakyanan. Murag L300 van pa ganito. Nakaingon siya kung kuyawag pasyon aning tawhana. Gait, kabalo ka asa siya nag-edit. While gabiyahim, ito siya siyang laptop. Kula, nagunsa siya nag-edit. Di gyud ako na makalimtan. They Roy. know. Di gyud na ako to makalimtan. Tapos na-mention nimo nga mo na tong si Snake Princess. Napa ko another kwento, nagtumog mo dan ko. Napa. Dito sa gyud ko nakaingon nga ni anak ko nga grabe si Roy. Kasi una na yung mga utana nga, syempre makabalo sila, kaya magpa-picture man ko na sila sa una. Orang, usa man sila, uyab gina sila ni Snake, ana unsa na siya unsa may kuan gid ni Snake. Napatoy uban nga mga issues man. Unsa man nagikuan daog-daog ra nila si Snake no maring nana. Kabalo mo, isa ko sa mo depensa gyud kay nakita gyud nako giun sa pagpangga ni Roy si Snake. Kay nag-adto mig mall, di gyud ako to makalimtan Roy, gipalitan gyud nimo og sapatos si Snake Princess. Natas no? Manila. Dito gyud ko nakaingon nga ako ataya gid aning Roy ibutan gyud like legit na magiuban nga kanang di ba kanang for sa camera lang si Roy gyud maski kinsa gyud imong pangutan-on nga naka-experience nga nakauban si Roy with Snake Princess. Makaingon gyud nga grabe imong pagpangga kay Snake Princess Roy. Grabe gyud as in gyud. Nya antod karon ba nga makabilib nga wag gid nimo biyahe si Snake. Lisad ka nang, kuwan po siya, lucky charm po na ako sa siya. So, murag give and take ra pod me. Like, syempre, lisod man po kay mag-inusara siya. Kay, lisod yun, makastart og ka nang, basta, lisod yun, mag-build sa social media ba yan. Luwi pod kay siya, kay, kung ako siyang biyaan, yung family, siya, so, kanang breadwinner silang family niya. Di sad kaya gid nga, biyaan pod siya, kay, kasi bato ni mo Snake. So mo to like grabe and blessing pud kay si Snake sa mo gyud. Sayo no kay mo content nga na siya. Nya dako kay kausaban si Snake Roy kay sa una di gyud ko makalimtan gyud si Snake na halos di gyud na motubag niya. Ikapila na chismis si Snake nga kuan nga kanang maldita nya wala sila kabalo nga si Snake na siya challenges ba. Tama ba Roy? Na siya mga challenges in terms of kanang socialization kay di biya na mo yang naandan. Pero unsa gitong pinakadako nga changes nga nakita nimong Snake Princess Roy nga sukad nga pila mo ka years ang sabay? 7 7 8 years, grabe ba? Oh. Lupig pa ninyong mga uyab ninyo. Muna yung tinuod nga loyalty na may na wala. Pero sa giti imong makita nga kausaban ni Snake Princess. Kausaban sa iyang kuan personality kay kuan sa stage. Sa una gid na one word lagi na siya pangutanon or dili ra nya karon kusog na kay na storya and then of course iyang pagkuan pod sa family status po sa family kay maka-provide na gid siya sa family makapaskwela siya iyang manghod college na nya sa una biya kuan nya. Of course, proud kayo Snake Princess, ka-graduate na siya high school. Ay, mag-high school na siya. Mag-high school na si Snake High school Princess. na. So, grade 4 naman siya taman. So, may napunta mo English ron. Pagkutan na English ron. Sige, karon ato ang i-invite ang ang number 1 sa kasing-kasing ni Roy. Si Snake Princess. Ali, Snake. Lakpak ka na to. Yes! Oh, ligat.
Lingkod Snake, lingkod. Pak. Pak. Wow, di na gid basta-basta si Snake ba oh? Patika na kaayo si Snake. Idol eh. Pero before anything else, ato sang ikuan ng iyahang tattoo. Na Tattoo reveal. Lari, gwapo kay ka. Gwapo mo juga Roy, no? Pero lami kay mo ang pagkakuan ni Roy, kapak kay Roy. Tattoo si Snake, oh. Kita niyo yung tattoo ni Snake, si Roel Ocat na. Napaingalan. Na-shock na lang yan ni Bitaw. Oo, ha? Kabalo si Roy, ani Snake, may plano nimo wala. Gi-surprise nimo siya. Wala, gi-surprise ako si Kuan. Ano ba? Kasi tawag nimo kay Roy Snake. Kaya ang Pikwi. Ano sa daw? Quick. Sige mo quickie. Joke na Snake. Pa-remember pa nimo tong una ninyong pagkaila ni Roy Snake. Sa SM season may nakita niya man. Mo? Nabagaman ato kay kanang naapo ko'y ma-feel po niya gapuha din niya nabuutan pa jud. Di makita mo storya to. Maulo man. Hindi kay kanang maulam ko. Una ko ay kanang naaraman pod sa ko ang huna pero buotan kay si Roy ato kay kanang managat ay kanang mayo kay siya mutagad. Tagad. Nainlove na ka to Snake saya. Tong una pa lang niya kita. Wala pa. Gapuhan lang. Kilig ka to Snake. Ay wala na di kanang ilam lagod ko makakita og gwapo ko di lagod nga kanang kiligod-kiligodan kay malagta ta. Nga na ragod. Unya si Snake man god naunag ka ilado si Snake atong iyang nagsigit-sagit pa to sa Mark sa to Tawag-tawag. tawag-tawag dai tawag-tawag siyang Mark. Hello, Mark. Unsa man to pagka ila nimo kay Roy nakalimtan na nimo si Mark ato Snake. Wala pa pero ang ako ang manuna na to kay isyu ganahan sa kuangan ara. Kay kanang crush raman so di magina na mato ay kanang di man gyud na matua pero pasalamat na lang po ko sa kong kinabuhi pod kay kinabot pod nga kanang ingon ani pod at least ba kay kanang naabot tay na experience ba na daghan pod tag mahibaluan mo abot sa mga laki. Kay kung wala tayo mo kanang experience gid kay permitiho na kitag Mao. away gid sa mao. ay sa atong papa gid kay kanang namasa po gid kan mga ay kanang mga stress lagi kung mga laki lagi na kanang ingnon ko sa akong papa nga buang mo ni bato ay sige ibog-ibog na di na ganahan ni mo oy kanang Real talk, di ka? kanang ibog-ibog ka na nga kanang di na ganahan ni mong tao kanang kuan ba Sukad ni abot si Roy si mong kinabuhi Snake. Wa na ka nang ita dahil naglaing laki Snake. Kanang tinuod. mga laki wala Kanang tinuod Snake. ate kanang ate nakauyatan ko sa Agay. pero kanang Ikaw ang loyal. pero atle ko siya na po ko experience po kay og Bitaw sab. og watay uya og kanang og di ta ka uya wala tay experience at least po ba nga kanang naka-experience po ta di at least po nga kanang nakauya po ta sa una po kanang mga laki nga mga dili tarong so dili na nato image ko sa mga ngan kay kanang ano masatod kanang at least po ba mag-rise po nato nga waday ayo ding uya boy so si swerte ra gid ay kay bati man gayo man pero dal masultan ako sa mga laki kay so si swerte ra gid. Pero ayun, okay naman gihapon magkuhan pero dapat enough na si Roy si mo. Di pa ba enough si Roy ni mo Snake? Ngita pa siya ka-fam, guys. Ngita pa siya Di gapang. ay dili ay ang ako alang masulti kung unsay mabasa kong kinabuhi kung unsay ang hatos di Ginoo dapat ano ra gina sa ipokus sa gina siya. Wala siya pinapokus ro, no? Kintahay bi na manguyab nimong Amerikano bi. Nya mingon mga Snake, I will bring you to America. Biyaan nimo si Roy Snake. Depende kung ma-bright ko. Pero kung Bright ko. pero kung pero ako masulti lang ganan ko apa pero mag-research pa man ko anak kay dili pa man kaayo ko maka ano kung bright ko makaapon mo siguro ko pero Kaya nimo biyaan si Roy. Diri Cebu. ambot lang depende. pero dili Biyahan ako ni mo, Snake. pero dili po nako sa biyaan pud oy kay kanang kuan man di man sad ko makalimot pud kung sa itong mga tawo nakatabang sa kuan nga mahal sa kinabuhi. So, dapat man sad po na ay kanang di na forever na maguna nato gud nga di na nato sila makalimtan gud. Si Roy Snake sukad ni abot siya sa imong kinabuhi Snake. Unsa may nagbag-o nimo gyud? Kuan
daghan eh. Kanang kuan nakatukod og balay na din dagan naso ko nahimo pud sa ko ay kanang dagan kog nahimo. Na dagan po nang ausik kag kwarta nga na. Ano man? Kay Tungod sa laki. tungod sa laki. Kanang ano. Isa gahandle siyang kwarta, Roy. Duha ka mo kay account, usa na sa isa ka account nga. Nga di pwede mailatan. Yung isa emergency fund niya. Oh. Pero kuning yung mga extra ba, pre, sana na siya yung mga mamit nga, lucky nga. Dili man karon kay wala na mo kibitbit og kanang mga laki man kay kanang kuan ay kanang murag dili pa mada kay kanang napad kidnap lapay kan mga bayronon mo na ako ang problemahan kay nagasto pa man ko eskwelagot man ang di sa ko magpalabi ang mga naglag sa kong mga friend manglagod parang sa pero di ko permintiol ka para gyud atong 2018 gyud nga magsige na naglag halos kada adlaw. Pero pag abot sa finances, Roy, gat tabang kag advice ni Snake. Wa mo siya daghan man kay advice niya labaw na kung saan niya pag budget siyang kwarta asa iadto like na siya pagpaliton. Kuyo kani siya na imo unaan palit ko anong diretso. Mo atong diretso. Pero kaya grabe ha, kaya nimo mapahulam si Roy og 200,000 Snake. Kanang pahomon ko basta si Roy ra. Kung may manghuhumlain nimo, mo nimo. Paul mo ni. Kung ako manghulam Snake, Paul mo gani mo. Ayun, na siya requirements. Di ba, Snake, naka-requirements i-post kung yung katong hindi post, kung manghuwam. Kung sa may requirements, kung manghuwam. Birth certificate, kanang high school clearance, o kanang NBI clearance. Kita si Roy magminyo na masugot ka. Oh, pero Kaya ra nimo i-let go. Di ka magselos. okay ra gyud ako og kanang magminyo siya kay loy man sad to siya pero magsigil og tabang na nawala siya liwat. Dako imong pasalamat kay Roy Snake. Dako kay siya Dako salamat. kayo. Kanang di ko musugot sa una gyud nga kanang katong mga abot atong mga prank niya nga katong ay katong kuan Biyaan na ka. O kanang biyaan ko na mo nang mihila ko ato kay kanang di man jud ko musugot Kaya. Wala Karon siya ready na? realize mo gud ako sa mga gulingon mo gud unsaon na lang og kanang kinsa na man puy mutabang wala siya. Kay kanang ma-fail man sa basa para nak sa kagulingon nga di jud ko musugot kay kanang daghan para ba kong mga problema para ba na kanang murag sire makalawas ako ang kinabuhi ba makasolve sa akong life dapat ay kanang mahita mo tao kanang mga pamatasan pud nga tarong pud nga di tabiyaan nga maganahan pud siya nga na ba di ko na to kanang awan-awan. Bitaw. Dapat palanggaon lang nimo si Roy. Kay grabe biya pagpangga ni Roy di nimo. wala man ako ni siya awaya man. Mo gani wala jud ka na in love ni Roy Snake. In love ka. Pero kung mungayog sa sako Simple ra gyud kay Snake. Dili man nakakataw ka na nailap ko ni Roy. Ay, basta napugos ra ka. Wa man sa mahimo po na po ka na ilam po na wala siya ganay sa kuha. What if manguyab ko? Di ka pa ako anong crush. What if manguyab ko yun? Sugton na lang nimo kay na. Maluoy ka nako. Ha? What if manguyab ko niya? Sugton na ko nimo kay maluoy ka nako. Di way kalami nimo yaya man. Di man tika sugton yaya man. O si pinakaganahan nimo nga batasan ni Roy Snake. O si pinakaganahan nimo kay Roy. Dili lisod di si Roy og kanang di ka kay bumudalanin niya man. So unsa mo pinakaganahan niya? Kanang di ko ang pinakaganahan ko niya maayos siya ay kanang maayos siya na humora. Ngano maayo na man? ako kay og di po ka kamudanan din niya og di po siya maayo sa imuha og di ka kay mamuda. Mao bang gyud. Tinuod bang gyud. Mo na dili ka maghatag sakit sa ulo ni Roy. Okay. Ana ba kanang marag asawa gani nga pirmi nga naa diha mo suporta sa bana. Ana ba? Oo. Oh, may kaya og mo na balitahan na buwag na mayabuta usawa na. Balitahan mo kasi tabang mo ko ibo balitahan. Kanina lang Snake. Unsa may gusto nimo nga isulti kay Roy nga naa na mo karon sa chit chat. Unsa may ganahan nimo nga isulti kay Roy Snake? Dili Kanang gikan dyan sa kasi. Sige, no? Stories na yung Mo gani. Dili. Sige, Snake, stories. Regalo nimo kay Roy nga at least man lang na. Oh, bahala dili ko siya to. Dili mo. Ginagawa Unsa may imo gusto isulti? Ay ikaw okay Wala ra. maulaw ko eh. Okay ra lagi na. Wala raman sa laay ka nang pasalamat ako sa mga natabang. Basta ang ako alam alam. nako. Na dili mo. Wala ko alam kanimo. Dili raman ang ako alam kanang ako alam sa tiri mo padayon nagihapon ko sa kuang pagamaay ay padayon nagihapon ko sa kuang pagamaayo nimo kay
kay kanang kung adi ko ganahan nga kanang mawala ka sa kung kinabuhi kay kanang basta importante pa jud kana ko gyud kay kanang basta kay kanang nagpa-eskwela pa manggod ko sa kuang mga manghud manggod na ganahan ng pud ko ba kay kanang murag makinomdom sa ko sa kung gisulti sa kong manghud nga dili ra daw kuno mi ay kanang dili ra daw kuno ko makansyawan sa kuang mga silingan daw kuno ug makapahuman sa kulo kong eskwela sa kong mga manghud daw kuno kay at kanang ma-proud ra daw ra sila kung panalitan daw kuno ug di na daw kuno ta mag-uban daw kuno na kanang at least ba kanang makita sa mga tao nga na ako'y nahimo sa mga kwarta muna ako ang gusto mo nang adayon nagyahapon sa Pero kung man sila sa eskwela, pwede ta magbuwag. dili ra kay kanang ko panalitan o kanang biyaan ko nimo pero kung masultian na Roy kanang hangin ang gyud ayon na nung ko biya iro I love you, Roy. Ano yun? nagasalig na Ikaw, Roy. Og na kay gustong isulting Snake, Roy. Sa may mensahe kay Snake, Roy. Snake, bye na. Joke na. Dili na may tabo. Dili na may tabo, Snake. Minsan pag magkinaunsa, minsan pag asa ko daw sa kuan, kuyugon man tika. Hindi man pwede nga magbuwag ta, di ba? Pero kung matabo ng mga naroy kay kanang murag di ko makalimot ay kanang murag di ko kanimo sa imong mga natabang nahon na din magsakit ako ang dugan og kanang hunahuna nga wala na ka na mamiss na ko ang mga kay effort na okay boro pa nag Ginoo sa ko ang tinuod nga hunahuna og kasing-kasing. Moto, san pag magkinaunsa, tagal sa panahon, hindi ko musugot nga balik kag pamuwak og lubi. O kanang mga tabang nga hindi ingon nga gihatag na ako, deserve man nimo. So, ang kinabuhi niya sa una, Roy, mo gid na. Tinawag yun na. Mamuwak siya og lubi. Oy, Katsawan pa kay siya nga. Ularan gani ko tanan na. Ularan jud ko tanan gyud pati pod kanang naman sa Facebook ay kanang manruhe pod kanang butabang kanang magdaog sila kanang bronze pod. Manguan ka man nilok ra ko nga na ang gramo na kay tag 20 pa ng gramo. Kantsawan pa na siya kay Shardo Bayot, mamuwak og lubi. Anyo usahay gukdon pa na siya sundang sa kuan tagyas kalubihan. Di bunalan jud. Abo na lang yun. Pero dako na dyan kay kausaban, Snake. Karon ang mga tao manyagit nagnaga. Gahatag na kagkalipay sa mga tao. Sa una, di gini siya motingog. Mo ginang maalaan siya nga. Uy, maldita, ungo, attitude niya. Wag sila kahibaw nga. Si Snake yun sa una, asin, marga pangapa pa bitaw siya. Bago pa siya tanan niya. Tagag mga tao, socialization. Ikaw bitaw, di ba? Pero karon kaya nakaay si Snake. Oh, hotdog na storya, oy. Galit, di ba? Nahurot ang battery sa camera. Ha? Isa ka simana ni nga upload sa chit-chat. Snake, salamat Snake ha. Maka-proud kay si Snake. No? Kaya si tuon taon ni mo ni Ansa? pag-edit nga ay kanang first time tag-asa ay kanang tag-asa. Oo. Kuan isa ka simana po na kuning inedit Snake. Una. Sa imong katabian. Makauban nato ang uban niya mga miyembro sa Bisaya Squad ang gahatag og kilig. The Bisaya Squad gagahan